Nasayod ka ba? Kung asa ang imong padulngan, dinhis kalibutan lumalabay ka lang. Naniguha ka bas kaluwasan. Sulong na ang imong mga buhat, kalipay ba ang imong nahatag? Dinhis kalibutan lumalabay ka lang, paniguha sa imong kaluwasan. Hoy tao, nalantaw mo ba ang kasakit, gumikan sa sala? Nagpatalinghod ka ba sa inagulo, sa imong igsuon? Hoy tao, nasayod ka ba sa imong padulngan? Maayong gabi sa tanan mga kaigsuunan. Welcome na pod ni ining kada gabi nga programa ang hisgot-hisgot sa pagtulunan o kamatuoran. Kini ang inyong ubos nga igsuon, Bra Danny Tumaraw. Makig-uban na usab kaninyo sulod sa usa ka takda nining maong programa sa FB. Kining maong pagtulunan, maghisgot-hisgot sa mga pagtulunan, sa mga doktrina nga gipadayag ni Ginoong Hesus diha sa simbahan nga iyang gitukod. Mayong gabi sa mga kaigsuunan nato karon nga nagtan-aw, ilabi na gayod sa mga kaigsuunan nga mga Katoliko ug labaw na sa mga kaigsuunan nato nga mga dili Katoliko, mga Protestante, mga born again sama sa Seventh-day Adventist, mga sakop ni Brother Eliseo Soriano, ang MCGI, ang iglesia ni Felix Manalo, Mormons ug sa bisan unsa nga mga pundok o sikta nga tinukod og ordinaryong tao. Apan sa dili pa kita magsugod ato sa kining sugdan pinaagi sa ato ang pag-ampo, kauban din nato karon ni asa ako ang kilid si Pare Brad Buyaks ato sang sugdan ni og pag-ampo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Dalaygon ug makagagahom nga Amahan, salamat kaayo Ginoo niining kagabhion nga imong gihatag kanamo nga aron na usab kami maghahisgot-hisgot mahitungod sa mga pagtulunan o sa kamatuoran. Salamat sa mga grasya o mga panalangin nga imong gihatag kanamo sa matag adlaw, ilabi na sa gasa, sa hangin, sa tubig, sa kinabuhi, sa kabaskog, kapiskay ug kaabtik sa amo ang mga panglawas uban sa among tagsatagsa ka mga sakop sa pamilya. Salamat sa pagprotekta batok sa tanang matang sa mga kadautan, sama sa mga katalagman, sa mga trahedya, sa mga sakit, sa mga tentasyon, sa mga daotang tao ug daotang espiritu. Ug ilabi na gayod niining coronavirus nga niagi hapon kami niining takna karon nga walay mga kadaot, walay mga kakulian nga mingdangat kanamo Ginoo. Pasayloa usab ako sa ako ang mga kasalanan nga nahimo, mga kalapasan batok sa imong kasuguan ug sa imong kagbuton. Ginoo, ipadala ang imong balaang espiritu, giyahi ako uban sa ako ang mga kaigsuonan nga nagsunod karon. Giyahi kami sa imong balaang espiritu nga unta
kining amo ang gihimo karon maghatag kini kanamo dugang kalig-on sa amo ang kalag ug sa amo ang pagtuo. Ginoo, wala kami mahimo ug wala ka. Hinaot nga kining maong programa magmalampuson ug makalahutay kami hangtod sa amo ang kinabuhi. Wala kami mahimo ug wala ka, busa kining tanan amo kining ihalad kanimo. Amo kining isalig kanimo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo uban sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan, ug uban usab sa pagpangaliya sa among mahal nga inahan, ang among inahan sa kanunayng panabang, sa tanang mga anghel ug mga santos sa kalangitan. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa makausapa maayong gabi sa tanan mga kaigsuonan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpakig-uban usab ni anak kita aron sa paghisgot-hisgot. Salamat sa mga kahigalaan, mga kaigsuonan nato nga kanunay nag-support nining ato ang programa. Ilabi na gyud nila ni Brad Bon Punsalan, ilang Brad Risty Balios Carolino, silang Brad Abel Tumagad, Brad Migs Nunez, ilang Brad Bert Murillo, Brad Carlos, Brad Mario, Brad Basilio, silang Brad Buyax, kumpare, sila si Brad na silang Brad basta kay tanan na lang, di na lang nato tagsa-tagsaon kay mabuntagan ta og mention. Sa ngalan na lang sa kinatibuk-an na lang nga mga kaigsuonan nato, ilabi na yun sa mga pastor ug sa mga ministro. Sige pre, salamat kay pre. Ang atong paghahisgutan karon mga kaigsuonan nga topic mahitungod sa bunyag o bautismo kay ini one day Brad Harold Sulitana may gani na hinumduman na bro, may gabi ug may malipayong paglantaw. Ang atong topic mahitungod sa bunyag o ang termino sa ato ang mga kaigsuonan nga mga protestante, bautismo. Kay matud pa nila ang bunyag o bautismo managlahi kuno kay kanang bunyag mao kuno nang sa Katoliko nga pag wisik-wisik o bubo niya kato kunong bautismo mo to ang pagtuslob. Dili na siya mo'y buti pasabot mga kaigsuonan. Ang bunyag o bautismo usara kana siya ka pulong. Ang pulong bunyag muna siya ang binisaya o kanang pulong bautismo mao kana ang kinatsila usara na sila ang pasabot ana. Mao ray pagsabot ilahala ng pagsabot sa to ang mga kaigsuonan nga mga dili Katoliko. Unya matud pa sa ato ang mga kaigsuonan nga mga protestante sa mga born again nga mga kaigsuonan nato, matud pa nila nga unsa di ay ang insakto gayod nga formula sa pagbunyag nga gamiton. Kini bang immersion o pagtuslob, ituslob sa tubig, o ang aspersion o kaning pagbisibis o wisik-wisik, o kining puring o pagbubo. Kay matud pa nila nga sayop kuno ang formula nga gigamit sa mga Katoliko sa pagbunyag kay bubo. Kay matud pa nila si Ginoong Hesus kuno gibunyagan ni San Juan Bautista, gilubong kuno sa tubig niya maghisgot ta og pulong nga lubong, dili man applicable sa tubig kay sama pananglitan makakita ta og sakyanan nga nalubong sa lapok. Mahisgot nga ka og nalubong, dili gina siya liquid, solid gyud na siya. Kay lisod mo makakita ka og sakyanan nga uy nalubong sa tubig. Di man gyud ka moingon og nalubong sa tubig, kundi nalubong gyud na sa lapok. Mao na siya. Og ikaduha nga argumento atong mga kaigsuonan sa ang ngayon ba nga bunyagan ang mga gagmayng bata o puya. Kay matud pa nila ang mga gagmayng bata dili kinahanglan o dili ang ngayan nga bunyagan. Kay nga naman kay ang requirements kuno
ang tao bunyagan, una, walihan, tudluan, unya ka ng batang gamay, bisan unsaon pa na nimog wali, bisan unsaon pa na nimog tudlo, dili na makasabot. Busa dili ang ngayon bunyagan ang mga gagmayng bata o kanang puya o kanang gitawag og infant baptism. Busa sayop mga Katoliko kay mubunyag og gagmayng bata nga di man nakasabot. Nya gawas pa ang requirement sa bunyag kinahanglan nga maghinulsol. Matod pa sa buhat sa mga apostoles kapitulo 2 bersikulo 38. Unya kanang batang gagmay, kanang mga puya, kahibalo din na maghinulsol? Dili, busa dili gayud kinahanglan nga bunyagan ang mga gagmayng bata. O sayop mong mga Katoliko. Unya lain pa ang bunyagan katong adunay pagtuo. Unya kanang mga gagmayng bata wala man ay pagtuo. Busa dili kinahanglan bunyagan ang mga gagmayng bata o kanang puya. O mao nay ato ang pagahisgutan karong kagabion mga kaigsuonan. Kay adunay panultihon nga ang bakak kung balik-balikon kini sa pagpamatuod, mura pud ni og tinuod alang ni atong wala masayod kung unsa gayod ang tinuod. Kay mugamit man usab sila teksto diha sa balaang kasulatan, unya magtuo lagi ta nga tinuod yun ang gisulti ni pastor, tinuod ning gisulti ni ministro, tinuod ning gisulti ni evangelist. Mo ni atong ipasabot karon mga kaigsuonan. Sama sa akong giingon nga ang teksto nga ilahang gigamit diha sa balaang kasulatan wala gid ay sayop. Walay sayop ang mga teksto. Bisan pag unsang teksto ang ilahang gamiton mga kaigsuonan, insakto ang mga teksto. Apan ang sayop mao ang ilahang pagsabot sa ilahang pagbasa. Kay gipahiuyon naman na nila sa ilahang pagpanudlo. O pinaagi ni ato ang tulumanon matagabi ato ning tubagon. Kay kini ato ang programa muhisgot man ni sa mga pagtulunan, sa mga doktrina, ug ingon man usab mutubag sa mga pangutana, sa mga isyu nga gilabay sa ato ang mga pinangga nga mga kaigsuonan nga mga protestante, labi na sa mga pastor o mga ministro, sa mga evangelist. Una, sama sa ilang giingon nga unsa di ay ang insakto nga paagi sa pagbunyag, Brad? Kini bang immersion o itusmaw? Kini bang aspersion o kining pagwisik-wisik? O kini bang puring o kining bukbok? May insakto ana, Brad. Ang tubag ana mga kaigsuonan, kanang tulo insakto, walay sayop. Ug kanang tulo ka paagi mga kaigsuonan mao na gigamit sa mga Katoliko. Kay kadto ding mga unang Kristiyanos nga namunyag ang mga apostoles, mga Katoliko man to. Musupak na po sila, taka naman kag pangangkon, Brad, nga mga Katoliko tong mga apostoles. May man lang po ming mga Katoliko mangangkon kay do naman may ikapamatuod. Ang problema kamo mangangkon wa man mo ikapamatuod, o mahulog ra gyud mo og angkon-angkon, mahulog mo og matod nila kamo dili angay. Kami way problema mangangkon mi kay do naman gyud may ikapakita nga ebidensya nga tinuod gyud nga kauban sila namo. Direta mahimong invalid ang pagbunyag kung ang person nga nagbunyag o katong tawo nga nagbunyag walay otoridad nga gikan sa gikan sa mga apostoles ug labaw sa tanan gikan ni Ginoong Hesukristo. Na kinsa man ning mga walay otoridad nga namunyag, pasaylo ako nga ako gining hisgutan, ako gining litukon nga kadtong mga pastor sa laing pundok, laing sikta, mga ministro, mga evangelist, mga bisan unsang pundok, wala gid sila yung mga otoridad nga mamunyag. Ngano man wala man mo koneksyon sa mga apostoles. Sama gud pananglitan ako, di na lang ko muhisgot og laing tawo. Isbog sa argod ha may kay makuan mauyog-uyog ang cellphone.
sama pananglitan ako magpalit ko og libro sa Philippines Constitution, memorize na ko ang tanang balaod sa Pilipinas. Then pag ma-memorize na nako tanang balaod sa Pilipinas, mo claim dayon ko sa akong kaugalingon nga abogado nako. Suwito na gud ko sa balaod. Di mura gyud kog abogado. Ang pangutana, kumo kay na-memorize na nako ang mga balaod sa Pilipinas, pinaagi sa pagtuon nako sa libro, pagbasa nako sa Philippines Constitution, matawag na ba kong abogado? Dili gid ko matawag og abogado. Bisan pa og mopirma ko og mga dokumento, ang akong pirma invalid dito. Pamahimo pa kong prisuhon. Muna nga kanang tulo ka formula sa pagbunyag invalid na. Mahimo lang ng invalido kung ang nagbunyag walay otoridad o dili person in authority. Mo na siya ang problema. Kaming mga Katoliko gigamit na mo ng gigamit na mo ng immersion o kanang pagtuslog nga formula sa pagbunyag, kanang pagbubo, wisik-wisik, gigamit na mo na, pero dunay mga rason. Sa unang panahon ni Ginoong Hesus, ilabi na gayod sa panahon sa mga apostoles, ang pamaagi o formula nga gamito nila sa ilahang pagbunyag, kanang ituslog gyud ka sa tubig. Anuman, ang atong balikan ang panahon ni Ginoong Hesus o sa panahon sa mga apostoles, ang source sa tubig kaniadto suba raman, suba o sapa o unsa pa na ang lain nga termino. Muna nga magwali sila, makaagi sila og sapa o suba, muna nga bunya dito sila mamunyag kay nihit man ang tubig kaniadto, dili man pareha karong panahon na nga abunda na ta sa supply og tubig. Dili na ta kinahanglan nga moadto pa tag dagat, moadto pa tag suba, moadto pa ta og mga swimming pool. Kay daghan naman tubig karon. Dili naman lisod ang pagpangita og tubig. Muna nga Papa, namo palit. tagi sa tawag sa si ate kay nakoy kwan. Balik ta mga kaigsuunan ha. Sa panahon ni Ginoong Hesus, ang source sa tubig sapa. Mo na nga mamunyag sila. Dito ra gyud sila sa sapa. Namo na siya ang hinungdan nganong dito sila sa sapa mamunyag. Og karon tungod sa kanang mga adjustment o kalambuan sa simbahan, tagdos. Tagaisa si ate tawag si ate aron si ate may muhatag. Gumikan sa pag-uswag o paglambo sa simbahan. Gigamit ang kaning matang sa pagbunyag o formula sa pagbunyag kining aspersion o kining pagwisik-wisik. Nganuman, panahon sa mga apostoles, usa kawali sa mga apostoles, libo-libo ang makabig. Dunay nakabig 3,000, dunay nakabig 5,000. Tagsa-tagsaon nimo nagtuslob sa suba, perting dugaya kay na mahuman, di na mahuman og usa ka adlaw, di na mahuman og isa ka semana, di na mahuman og isa ka bulan. Tagsa-tagsaon man nimo og tuslog dito sa tubig nya 3,000 ka tawo, 5,000 ka tawo. Muna nga dunay wisik-wisik nga formula sa paagi sa pagbunyag nya valid gihapon na kay ang namunyag person in authority man mahimo nang invalid kung ang nagbunyag dili person in authority. Okay, katulo, kining pagbubo sama sa akong giingon nga pinaagi sa paglambo sa simbahan ug sa panahon doon na nay mga dagkong building, doon na nay mga nindot kay mga simbahan. Muna nga dili na kinahanglan nga moadto pa og dagat, moadto pagsuba, moadto pag swimming pool aron nga magpahigayon og pagpamunyag. Ang pagpamunyag diha na lang himuon sulod sa simbahan. Kay abunda naman ta og tubig, pwede naman ta magpalit ta og tubig nya gamiton sa pagbunyag nya. Ang gamiton ra ba nga tubig sa pagbunyag holy water nya naar ba na mabasa sa balaang kasulatan. Taka ra man ka brad wa gyud teksto, puro ra man kayaw-yaw, wa may teksto nga imong gigamit. Sana ay teksto nga atong gamiton, ato lang sang gipaulahi. Kining
pagtuslog o immersion mao man ang gamiton sa atong mga kaigsuonan nga dili Katoliko diha sa Roma. Roma 6:4. Oh. Gilubong kita uban kang Kristo ug busa nahiusa kita kang Kristo. Amo na siya nga ilubong gid kuno kun magbunyag kay si Ginoong Hesus gibunyagan gilubong og tubig. Amo na siya. Nya do na bay mabasang tekstos Biblia brad nga kanang wisik-wisik o bisibis. Naa kaayo asa man na mabasa brad? Ito nang basahon diha sa Hebreo o kanang pagbubo na abay mabasa na ato nang basahon. Nara atong basahon ang Biblia. Atong sang basahon ang katong Roma nga akong gigamit. Roma 6:4. Kay aron nga dili ta maalaan og gayaw-yaw lang ta diri walay teksto nga gibasihan. Kay mao ba na ilahang kasagaran nga istorya na to nga puro ra kuno ta yaw-yaw diri walay teksto. Muabri putag Biblia panagsa. Dili kay panagsa kanunay oy. Atong basahon ang Roma 6:4. Niya ang atong mabasa. Tungod niini sa pagbunyag kanato gilubong kita uban kaniya ug miambit sa iyang kamatayon aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa mahimayaong gahom sa amahan kita usab angay nga magkinabuhi sa bag-ong kinabuhi. Tanawa gilubong kita uban kaniya. Amo na nga kinahanglan gyud kuno nga ang magbunyag ilubong sa tubig kay si Kristo gilubong. Muna gamiton sa ato ang mga kaigsuunan. Kining aspersion o pagbisibis na abay mabasa sa Biblia ani o kining pagbubo. Atong basahon ang dito sa mo be. May dito be ayo pagsamok-samok nako be palis be. Palihog. Hebreo 10:22. Atong basahon mga kaigsuunan. Di na ba kita makaklaro ning tigulang na. Naman itong 22 ani. Dara. Busa manuol kita sa Dios uban sa maminatudong kasing-kasing ug lig-ong pagtuo. Duolon nato siya uban sa kasing-kasing nga pinaagi sa pagbisibis. Klaro kayo ha? Pinaagi sa pagbisibis nahinluan gikan sa konsensya nga sad-an og sa mga lawas nga nahinluan pinaagi sa tubig nga putli. Unsa day mga kaigsuunan? Gibisibisan og putli nga tubig. Unsa maning putli nga tubig? Mao ni ang holy water. Unya kining gigamit nga tubig sa mga pastor nga magbunyag diha sa sapa. Kanang sapa naata ng hugaw diha. Like hugaw sa kabaw. Unya putli kana nga tubig. Usa na kadakong sumpaki sa gihimo sa mga apostoles kay ang gigamit putli man nga tubig. Sa in English putli nga tubig, holy water. Unya kining mga pastor, kining mga ministro o kining tanang mga pundok nga mga protestante, mga born again, duna ba ni sila holy water? Wala. Kinsa ra may dunay holy water? Wala lain ang Katoliko. Mao na siya. Ang kaning pagbubo. Mayingon sila nga taka amang kabra dili man bunyag gisgutan diha. Unsa man ni atong gikuan gamit nga kuan kaning pagbubo naa man ni sa Biblia. Ezekiel 36 ato ning basahon kay nabay mabasa diha nga bubuan. Kay moingon man ni sila nga di ta mo gamit og teksto. Nya ug naarma tay magamit nga teksto ilara pa pong i-deny. Sa dili mapalusot lang gid ni sila. Ezekiel 36:25. Ato nang basahon unsay nasulat diha. Ang mera. Kay nakit-an dayon. Buan ko kamog limpyong tubig
og malimpyo kamo sa tanan ninyong kahugawan, lakip sa inyong pagsimbag mga Diyos-Diyos. Klaro kaya? Akong balikon. Buan ko kamog limpyong tubig. Wala man mo ingon diri nga itugsaw o itoslog ko kamo sa tubig sa sapa nga sagol ihi sa kabaw o ihi sa mga mananap o hugaw sa mga mananap. Take note mga kaigsuonan ha, ang gigamit sa mga Kristohanon, mga Kristiyanos pagbunyag, putli nga tubig. Pangutana, ilabi na gyud sa mga Seventh-day Adventist nga perti ka nagproud nga nagpasigarbo sila nga 50,000 kapin ka mga kalag ang ilahang gibautismuhan sulod sa 40 ka adlaw nila nga pagsangyaw. Unya, kumusta ang tubig nga inyong gigamit pag bautismo o pagbunyag? Holy water baka to? Mahinumdom ko ni Brad Amancio ani sa unang panahon nga naghisgot-hisgot mi nga unsay gamiton nga tubig. Ana siya nga holy water. Sure ka nga holy water ang gamiton ninyo magbunyag? Sure. Sa asa man mo magbunyag? Sa dagat. Sa holy water din ang dagat. Sa nga amay mo ng holy water ng tubig sa dagat kay ampuan mo na sa pastor. Sure, oy. Ang holy water naa na sa Katoliko, wala na sa laing pundok. Pakuan-kuan ra pud sila aron maka-ending pud ba, pero wala di ay nabuking di ay. Mao na siya mga kaigsuonan na dunay mabasang teksto nga dunay immersion o kanang pagbubo o dunay aspersion o kanang pagwisik-wisik o bisibis o dunay pagbubo. Klaro naman tong mga teksto nga ato ang gihisgutan. Muna nga atong balikon kanang tulo ka formula sa pagbunyag puro na insakto, walay sayop. Mahimo lang ng sayop o invalid ang bunyag o bautismo kung ang nagbunyag dili person in authority. Kinsa man yung mga nagbunyag-bunyag, nagbautismo nga dili person in authority. Walay lain kamong mga pastor, kamong mga ministro nga dili sakop sa simbahang Katoliko. Mao bitaw na giingon diha sa King James Version sa Jeremias kapitulo 23 bersikulo 1. Dako nga kalautan nga moabot ngadto sa mga pastor nga nagakatag, nagalaglag ug nagakatag sa akong mga karnero sa ilang sibsimadan, nag-ingon ang Ginoo. Nganuman matud pang San Pablo sa Episo 4:4 ngadto sa 5 atong basahon ang sulat ni San Pablo. Episo atong basahon kay aron maklaro gyud. Kanong unsa man hinungdan nganong dako man nga kaalautan nga moabot sa mga pastor nga nagakatag ug nagalaglag sa mga karneros Ginoo. Niya ang hinungdan. Episo 4:4 ngadto sa 5 ha. May usa lamang kalawas og usa ka espiritu. Ingon nga may usa lamang kapaglaom ug alang niini gitawag kamo sa Dios. May usa lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo ug usa ka bunyag. Sa kabunyag ra day kinahanglan. Unya kanang 50,000 kapin pastor, mga evangelist sa mga SDA nga inyong gibunyagan. Di ba mga binunyagan naman ang daan? Nganong unyo pa man ang gibunyagan pag-utro? Sa ato pa gisupak ninyo ang gisulti ni San Pablo. Nga ingon San Pablo, usa ka Ginoo, usa ka pagtuo, ug usa ka bunyag. Gihimo naman ninyong daghan. Usa na ka sumpaki ang inyong gihimo mga pinangga. Pangutana, unsa day kalainan Brad sa bunyag sa Katoliko ug bunyag sa mga Protestante ug sa mga born again? Dako kay kalainan mga kaigsuonan. Una nga kalainan, ang bunyag sa simbahang Katoliko sakramentohanon. Ang pulong sakramento gikan kana sa Latin nga sacramentum. Sacra meaning balaan, mentum meaning timaan. Balaan nga timaan. Mao na siya, balaan nga timaan. Unsa day ang bunyag sa Protestante Brad ug sa mga born again?
ang bunyag sa mga protestante o sa mga born again dili man na sakramentohanon. Unsa day na brad? Membership ra man na. Aron ka nga mamembro ka sa ilahang pundok. Kung SDA ka, bunyagan ka og SDA, membro ka sa SDA, entitled na ka sa 10%. Mo na siya. Mabunyagan kag iglesia ni Felix Manalo, sakop ka sa Felix Manalo, entitled na gyapon ka sa 10%. Mabunyagan ka og born again, sakop na ka sa born again, entitled lang gyapon ka sa 10%. Mo na siya ang kalainan sa bunyag sa Katoliko. Ang bunyag sa Katoliko, sakramentohanon. Ang bunyag sa mga born again, mga protestante, dili sakramentohanon, kundi membership. Aron ilhon ka nga sakop ka sa maong pundok. Okay, matud pang San Pablo, usa ka pagtuo, usa ka Ginoo, o usa ka bunyag. Kunya unsay gihimo sa mga pastor. Asa man sila manguha og membro? Adtos Katoliko. Nya mga binunyagan naman ang daan. Nya nganong bunyagan pa mang utro? Di lain na pud nga panagsumpaki. Nya matud sa Jeremias King James Version 23:1, dako nga kalautan nga moabot sa mga pastor nga nagakatag ug nagalaglag sa akong karnero sa ilang sibsibanan, nag-ingon ang Ginoo. Ana ra ba ni si Maria Balog nga, Brad, pareha ra man ang pari ug pastor. FYI, Ma'am Maria Balog, dili gyud tinuod nga pareha ra ang pari ug pastor. Ang pari sa SDA o pastor sa SDA ug ang pari sa Katoliko di gyud na pareha. Ngano man? Tinuod nga si Ginoong Hesus mao ang matuod nga pastor o pastol gikan sa kinat sila. Unsa may meaning anang pastor o pastol? Magbalantay. Unya si Ginoong Hesus mao ang matuod nga pastor o pastol, mao ang matuod nga magbalantay. Usa siya ka pangulong pari. Unya kay si Ginoong Hesus mao man ang pangulong pari, di mudo do na siya isakop nga pari. Di man pwede nga si Ginoong Hesus mao ang pangulong pari, unya ang iyang sakop bipat, ang iyang sakop tanod, kundili pare gid hapon iyang sakop. Unya ang tinuod nga pastor pare sama ni Ginoong Hesus, tinuod nga pastor ug pangulong pare. Unya kanang pastor nga dili pare, piki na amo na gipasabot diha sa King James Version sa Jeremias 23:1 ug sa in English pa, woe be unto the pastors that destroyed and scattered my sheep, the lamb of my pasture, saith the Lord. Nya mingon ba si Maria Balog nga, nya brad na adi pastor sa SDA gihisgutan diha. So na adi poy giingon diha nga walay labot ang pastor sa SDA. Pastor na ganina generalize na pagsulti diha. Kung ang gidala-dala sa SDA pastor di modo apil ang pastor sa SDA ana Maria Balog. Dili ka makalikay ana. Na imo na ipamahid nga pare a pastor kuno na sa Sunday keeper, oy mukuan kuno hay ka, mugawas kuno hay ka. Usa apil inyong pastor ana. Kay ngano man ang inyong pastor mao man na ang nagpatibulaag unsay kalainan sa pare sa Katoliko o kanang pastor sa laing pundok. Ang pare mao ang tig-atiman sa mga karnero sa Ginoo. Ang pastor unsay trabaho sa pastor? Mao ang pagpatibulaag sa karnero sa Ginoo. Mao nay kalainan. Ang pare tig-atiman sa karnero. Unya ang pastor mao nay tig-patibulaag. Mao na nga ayaw idamay ang pare sa Katoliko Sister Maria Balog nga moingon ka nga parihara. Dili oy dako kay kalainan. Akong balikon ha, ang tinuod nga pastor pare, kanang pastor nga dili pare piki. Nya gamiton ba nila ng Episo 4:11? Kanang Episo 4:11 repirado na sa mga kuan sa Katoliko, mga pare sa Katoliko. Dili na repirado ninyong mga protestante. Ato na nang nasaysay ha. Ato na nang napasabot. Dire na ta sa kuan kining lain pa. Kining balikan nato gamay ha. Sama sa akong giingon nga sa panahon sa mga apostoles, usa ka wali, libo-libo ang makabig. Dili pareha karong panahon na nga
3,000 kawali, 5,000 kawali, may lag na ay usang makabig. Gawas lang kung imuhang pakapinan og mga grocery, inig human nimo wali, inig uli, doon na sila madala nga 2 ka kilong bugas, noodles, tinapa, sabon ug unsa pa na diha. Mao gina siya mo nang dunay makabig nga 50,000 kapin, mo nang 50,000 kapin nga bautismuhan. Unya kana ra bang ilahang nahatag nga 2 ka sako, 2 ka kilong bugas, tinapa, noodles, bawion ra ba na? Asa man na mabawi? Kanang paghatag ninyo og ikapo kay istrikto kay na sila sa pagpanguliktaan ng 10%, kay gamito nila ang malakyas 3.8 ngadto sa 10 nga kung dili ka mohatag sa ikapo sa imong abot, imong gikawatan ang Ginoo. Tinuod man na. Pero karong panahon na dili na kanang mandatory, dili na pinugsanay, kundi kinasing-kasing na ba, kanang love offering na ba. Muna siya ang tinuod na kining ilahang giingon brad nga angayan bang bunyagan ang mga gagmayng bata o puya. Ay simpre ano man mo may sugo ni Ginoong Hesus. Asa man mabasa brad be nga nagsugo si Ginoong Hesus nga bunyagan ang mga gagmayng bata. Ang sugo ni Ginoong Hesus mao kini diha sa San Mateo kapitulo 28 bersikulo 19 ngadto 20. Ang lakaw kabutanang katawhan sa tibuok kalibutan ug himua silang akong mga tinun-an ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ug tudloi sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo, ug hinumdumi magauban ako kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Unsay sugo ni Ginoong Hesus? Bunyagan tanang tawo sa tibuok kalibutan. Ang pangutana kanang mga gagmayng bata, tawo dili? Ay simpre tawo gyud na. Ay matud pa ni San Juan sa Ebanghelyo ni San Juan kapitulo 3 bersikulo 6, kay ang gianak sa tawo tawo usab ug ang gianak sa espiritu usab. Ug matod gihapon ni San Juan sa Ebanghelyo ni San Juan kapitulo 16 bersikulo 21, kung ang usa ka babaye hapit na siya manganak, maguol siya kay moabot naman ang takna sa iyahang pag-antos. Apan inig kakita na niya sa bata nga matawo. Bingon dia bata nga natawo. Malipay siya. Kanang bata, tawo gyud na siya. Bisan pa og bata pa na, tawo na nang daan. Kanus amdi ka nahimong tawo. Mapalit din na nimong imong pagkatawo nga di man. Tawo na man gyud kang daan. Muna nga sugo ni Ginoong Hesus, bunyagan ang tanang tawo sa tibuok kalibutan. Ang kalainan mga pinangga kung mga kaigsuunan, labi na sa mga pastor, mga ministro, ang gagmayng bata o kanang mga puya, bunyagan daan ay tudluan. Ngano man, man sugo ni Ginoong Hesus. Ang mga dagko day brad, ang mga dagko brad, pastor, ministro, mo nang kinahanglan nga walihan daan, patuohon, pahinulsulon, ay bunyagan. Ngano man, doon ay rason nganong kinahanglan pa silang walihan, tudluan o pahinulsulon. May bawa dyan maybe kay makuan. Kaya ngano man, nakahimo naman sila og aktual nga sala o kanang sala nga buhatnon. Aron nga maandam sila nga bunyagan, mo na nga walihan, patuohon og pahinulsulon. Ni ang mga gagmayng bata dili na entitled nga maghinulsol. Unsa may hinulsulan sa mga gagmayng bata o kanang mga puya nga wa man sila nahimo nga mga aktual nga sala. Mao na pasabot ni San Pablo sa Roma 9 bersikulo 11 nga ang mga gagmayng bata wala pay nahimo nga mga sala o katong aktual sin. Pero unsa may naa sa mga gagmayng bata o kanang puya, doon na sila gitawag og original sin. Mao na siya.
Nya moingon ra ba ni sila taka man ka brad nga wa may mabasa sa Biblia nga original sin. Ayaw pangitaa ang pulong letra por letra nga original sin. Sabta ang kahulugan unsa ng original sin. Ang original sin mo nang salang panulundon atong napanunod nato nga mga sala nila ni Adan ug ni Eva nga mao'y atong unang mga ginikanan. Nya wala na mabasa sa Biblia brad. Anaa sa Salmo 51 versikulo 5 nga matod pa ni Salmista David, makasasala na akong daan sukad pa sa akong dito pa ako stiya as taguangkan sa akong inahan ug daotan na akong daan sukad ako ipanamkon. O unsa na nabali ba na pagkasulti. Basta mauna siya ang original sin. Unya matod pa nila nga pagsulti ni David anak brad, gamay pa dahil siya dito dahil siya sa tiyan sa iyang mama gasulti anak. Ay common sense po pastor na ba din magsulat makasulat di ka og kan dito pa ka sa sulod sa taguangkan sa imong inahan. Siyempre dako na gyud na siya pero iyang gi confirm nga bisan pa nga dito pa lang siya daan sa taguangkan sa iyang inahan, daotan og makasasala na siya sa dihang gihimugso siya. Muna siya original sin o salang panulundon. Mao nay wala na masabti sa atong mga pinangga nga mga ministro, mga pastor nga mga kahigalaan nato, mga amigo nato. Nga kining giingon nila nga basaha ra gud ng Marcos 16:16 nga ang mutuo og magpabunyag maluwas apan ang dili silutan. Kanang kag mayong bata brad. Naa ba na pagtuo? Tubag. Asa man mabasa. Atong basahon diha sa San Mateo 18:6. Doon na ba'y pagtuo ang mga gagmayng bata? San Mateo 18:6 niya ang atong mabasa. Bisan kinsa nga mahimong hinungdan nga makasala kining mga gagmayng bata nga nagtuo kanako, mas maayo pa nga hiktan og dagko nga galingang bato ang iyang liog og itambog siya sa lawod. Unsa mga kaigsuonan? Ang mga gagmayng bata adunay pagtuo. Nya mingon ra ba sila ang palusot nila ani? Brad, mga bata gihisgutan diha brad katubang 12 anyos, 14 anyos, 13 anyos, wala may labot ng 2 months, 2 weeks, 1 month, 2 months, 1 year. Kung dili 12 years ang gipasabot diha nga mga bata. Ayay magpalusot. Paghimo na pud ni sila ilahang kog galingong istorya. Nga bisag klaro na kayong giingon nga gagmayng bata kana ding puya, dili din na gagmayng bata. Nya naday giingon diha nga mauni edad nga wala man. Klaro kaayo nga ang mga gagmayng bata adunay pagtuo. Busa angayan silang apilon sa pagbunyag. Kay mo manay sugo ni Ginoong Hesus nga bunyagan tanang tawo sa tibuok kalibutan. Busa nga ayon ninyo usba kay matod pa sa San Mateo kapitulo 5 versikulo 37, ingna lamang nga oo kun oo, ingna lamang nga dili kun dili, kay kun mosobra na iya na kana sa yawa. Ayaw taon ninyo pasobra oy mga pinangga, mga pastor, mga ministro, kay dili na naiyas Ginoo kun inyo nang pasobrahan. Munay angayan natong bantayan mga kaigsuonan ha. Klaro kaayo nga ang mga gagmayng bata dunay pagtuo. O kanang ilang giingon nga dili man kahibalong maghinulsol ng mga bata brad. Basaha ang Buhat 2:38. Atong basahon. Kay aron klaro. Buhat 2:38. Ay, okay. Nara. Unya miingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan nga maghinulsol ug magpabunyag sa ngalan ni Hesukristo aron pasayloon ang inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Unya brad, kanang mga gagmayng bata kabalo na maghinulsol sama sa akong giingon sa unahan,
ang mga gagmayng bata ilabi na nga ng mga puya dili na sila entitled nga maghinulsol. Unsa man ilang hinulsulan nga wa man sila nahimong actual sin. Ang tao ang angayan ang entitled nga maghinulsol kadto mang nakahimo nakamugna og actual sin. Nya kining mga gagmayng bata wa pa man sila nahimo nga actual sin. Busa dili sila entitled nga maghinulsol. Muna nga direct bunyagan gyud na sila. Kay mo na sugo ni Ginoong Hesus nga bunyagan tanang tawo sa tibuok kalibutan. Unya dili ra ba ni ipadayon sa mga pastor ug sa mga ministro kining buhat 2:38. Taman ra sila sa 38. Dili nila ilahos 39. Kay naay nagpahipi di ani nga sikreto. Ato dagon ning ipadayon ngadto sa 39 bersikulo 39. Mao ni ang atong mabasa mga kaigsuonan ha. Kay ang saad sa Dios alang man kaninyo og sa inyong mga anak og sa tanan nga atoa sa layo ang tanan nga pagatawgon sa atong Ginoong Dios ngadto kaniya. Ang sa day mga kaigsuonan, ang saad sa Dios alang day apil day ang mga bata, dili lang day kay para sa mga dagko. Muna nga ang bunyag apil ang bata. Kay ang bunyag mao kana ang pagpaduol ngadto sa mga bata ngadto kang Ginoo, ngadto sa atong Ginoo. Lahi po ning ato ang mga pinangga nga mga dili katoliko kay pugngan man hinuon nila ang bata nga maduol ngadto sa atong Ginoo kay dili man nila pabunyagan. Unya ug bunyagan di ay dili di na pagpaduol sa atong Ginoo. Usa nakapaagi nga atong ipaduol. Muna nga dili sayop nga bunyagan nato ang mga gagmayng bata. Kay mao na siya ang sugo ni Ginoong Hesus, bunyagan ang tanang tawo sa tibuok kalibutan. Nya muingon pa gyud sila nga, Brad, dili man tinuod ng imuhang giingon Brad nga dunay original sin. Kay sumala pa sa Ezekiel kapitulo 18 bersikulo 20, ang sala sa mga ginikanan dili mapanunod sa ilang mga anak. Busa sayop ng imong giingon Brad nga naay original sin. Walay original sin. Ang gipasabot pinangga diha sa Ezekiel 18:20, dili man na intawon original sin kundili personal sin. Unsa nang personal sin? Kanang sala ba nga personal ba nga sala nga nahimo sa imong ginikanan? Sama pananglitan. Ang amahan nakapatay minglayas, unya dakpon ang anak kay aron maoy mag serbisyo sa sala o sa krimen nga iyahang nahimo sa amahan. Dili pwedeng ang anak mo'y dakpon, ang anak mo'y magantos sa silot, kundili kadto yung nakahimo o mao nang salaa nga dili mapanunod sa ilang mga anak. Sala nga kanang gitawag og personal sin, dili na original sin ang gipasabot sa Ezekiel 18:20 ha. Kinahanglan nga magmatngon kita kay lipat-lipat karong panahon na, lipat-lipat paantikay lang yun. Kinahanglan nga vigilant, magmaigmat kita karon kay mao na giingon sa atong Ginoong Hesus diha sa San Mateo 26:41 nga pagtukaw kamo ug pagampo. Ang unahon na to magtukaw ta, dili kay magpaluya-luya ta kay inaptikay karong panahon na. Muna nga kinahanglan nga magmatngon ta. Nya moingon ra ba ni sila nga, Brad, di ba si Ginoong Hesus man mao ang atong panag-ignan? Sumala pa sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 21. Unya, Brad, si Ginoong Hesus unsa man siya gibunyagan, gamay o dako na? Matod pa sa San Mateo kapitulo 3 bersikulo 13 ngadto sa 16, si Ginoong Hesus kuno gibunyagan dako na. Unya kay si Ginoong Hesus mao man kuno ang atong panag-ingnan, busa dako na pud kuno ang angayan nga bunyagan. Diha nasayop ang ato ang mga pinangga nga mga pastor, mga ministro. Kaya ang gipasabot dire nga si Ginoong Hesus mao ang atong panag-ingnan, dili tungod kay si Ginoong Hesus dako na nga gibunyagan.
unsa man diay nga angayan natong himuon nga si Ginoong Hesus nga mo'y atong panag-ingnan, dili pinaagi nga dako na siyang gibunyagan. Kini ato ang mga kaigsuunan nga mga pastor, mga ministro, wa man yapon ni nakatuman. Ngayon naman moingon sila nga dako ra yung kunong bunyagan kay si Ginoong Hesus dako na nga gibunyagan. Unya pila may edad ni Ginoong Hesus gibunyagan? Di ba 30? Unya nganong mubunyag man ni sila og 14 anyos, 15 anyos, 20 anyos. Di wala ka pasar sa kuan ni Ginoong Hesus kay 30 may edad ni Ginoong Hesus gibunyagan. Unya bubunyag sila og dunay 40 anyos, dunay 50 anyos, dunay 60 anyos. Di palpak gihapon ang ilang argumento mga kaigsuunan. Busa dili tinuod nga si Ginoong Hesus himuon nato nga panag-ingnan tungod kay dako na siya nga gibunyagan, kun dili diha sa iyang kinaiya. Sa unsa man nga kinaiya nga si Ginoong Hesus mo'y angayan natong himuong panag-ingnan, diha sa iyang pagpaubos. Basahon nato ang unang Pedro, o diha sa iyang pagpailog o sa iyang mapaubsanon. Atong unahon ang unang Pedro. Ato sang paklion unang Pedro 2:23. Nara. Unang Pedro 2:23 kung unsang nga kinaiya ni Ginoong Hesus nga angayan natong himuon nga siya panag-ingnan. Tungod ba kay dako na siyang gibunyagan? 2:23 niya ang atong mabasa. Sa dihang gibugal-bugalan siya, wala siya mubalos sa pagbugal-bugal. Sa dihang gisakit siya, wala siya manghulga. Gisalig hinuon niya ang tanan ngadto sa Dios ang matarong nga maghuhukom. Unsa di ay diha sa ihang pagka mapaubsanon, maunay diha sa ihang pagka mapailubon, mauna nga kinaiya ni Ginoong Hesus nga angayan nato nga siya mo atong himuon nga panag-ingnan, dili kay tungod nga dako na siyang gibunyagan, ug dili kay tungod kay mingsulod siya sa sinaguga adlang igpapahulay. Usa na kadakong lipat-lipat nga gihimo sa tong mga kaigsuunan nga mga protestante ha. Lain pa sa iyang pagka mapaobsanon o diha sa iyang pagpaubos. Tong basahon ang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Pilipos, kung tinuod ba gyud nga dili pinaagi sa dako na siya nga gibunyagan. Ato sa naman tong Pilipos ani nawa naman na giandam naman tato nato dire. Pilipos dara Pilipos 2:5 ngadto sa 8. Atong basahon mga kaigsuonan ha. Pilipos 2:5 ngadto sa 8. Angay ninyong batunan ang huna-huna nga gibatunan ni Kristo Hesus nga mao kini, bisan siya Dios. Para ni sa mga iglesia ni Felix Manalo ha. Atong balikon sa 5. Angayan ninyong batunan ang huna-huna nga gibatunan ni Kristo Hesus nga mao kini, bisan siya Dios. Dios is Kristo para sa mga ministro iglesia ni Felix Manalo ha. Wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Hinuon sa iyahang kaugalingon nga kabubuton, gibiyaan niya kining iyang katungod og nahimong usa ka ulipon na tawo siya sama sa kasagarang tawo. Nagpaubos siya og nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, bisan sa iyang kamatayon sa krus. O mao ni ang kinaiya o batasan ni Ginoong Hesus nga siya mo'y atong himuon nga panag-ingnan sa iyang pagkamapailubon o sa iyang pagkamapaubsanon. Dili kay dako ra siya gibunyagan, dili kay mingsulod siya sa sinaguga adlang igpapahulay, busa maoy atong sundon. Usa na ka dakong bakak sa atuang mga pinangga, lipat-lipat na
kay matud pa ni San Pedro gihapon nga magbantay ta anang mga mini nga mga magtutudlo ug mini nga mga propeta. Unsay timailhan ining mini nga magtutudlo ug mini nga mga propeta? Kusog na maghimo og mga tinumo-tumo nga mga sugilanon. O unsa man ning mga tinumo-tumo nga mga sugilanon nga gihimo na ining mga pastor ug mga ministro nga moingon sila nga si Ginoong Hesus mo atong himuong panag-ingnan. Unya kay dako naman siyang gibunyagan, busa dagko ra ang kinahanglang bunyagan. Tungod kay ming sulod si Ginoong Hesus sa sinaguga adlaw igpapahulay, busa sabadista siya. Usa na ka tinumo-tumo nga sugilanon sa mga kaigsuonan nato nga mga pastor ug mga ministro. Atong balikon ha. Ang insakto nga formula sa pagbunyag tanan: immersion, aspersion o pouring. Valid ng tanan kung ang nagbunyag person in authority. O kanang tulo ka paagi o formula sa pagbunyag mauna ang gigamit sa simbahang Katoliko. Og ang mga gagmayng bata o puya apil sila o kinahanglan silang bunyagan tungod kay sugo kana ni Ginoong Hesus nga bunyagan tanang tawo sa tibuok kalibutan. Unya ang mga bata, mga gagmayng bata, tawo man gyud na sila bisan pag unsaon na, bisan pag bali-baliho na, tawo man gyud na sila. Nya matud pa nila, Brad, asa mabasa Brad nga si Ginoong Hesus gibunyagan sa bata pa? Awagi kay mabasa nga gibunyagan si Ginoong Hesus bata pa. Kaya naman siya may nagsugo, lisod pud og bunyagan siya bata pa nga wa pa may sugo. Mao na siya nga walay mabasa nga sa bata pa si Ginoong Hesus gibunyagan tungod kay siya na may nagsugo. Mao na siya. Yung nana ranggod ka simple. Mao ra siya atong ikapaambit niining kagabhion mga kaigsuonan pinaagi ning ato ang programa nga hisgot-hisgot sa pagtulunan og kamatuoran. Na ato sa ning pang entertaino ning mga kaigsuonan nato nga nagsunod nato. Ang murag ubay-ubay ra bagyo ni Bro Harold Silitana is sing maayong gabi bro. Brad Risty Valios Carolino maayong gabi nimo bro. Brad Harold good PM bro. Hinay imo audio. Wala hinay akong audio dai wala siguro nako ni nakuanan akong volume ani dai. Sorry gyud. Maayong gabi bro. Maayong gabi po bro Risty. Brad Bon maayong gabi bro. Si Pastor Sarwar is watching. Maayong gabi nimo diha. Brad Edgar Inablas. Taka lang lamlam Sabato sila nagsimba basa-basa po taon pod. Dili man sabat atong topic, ato lang ning gilakbitan. Bunyag atong topic Brad. Debate ta. Saan ni? Edgar Invalis debate ta. Ting taka lang maglamlam. Sampo magdebate nga naa man kaslayo. Debate duol. Brad Berhel Nakwa, good eves bro, good evening bro. Brad Ritan, good evening Ludi. Hurot na akong believe ani ni Ludi da. Ay pag ana bro, Ritan. Mubalos pud kadayon lagi ay. Si Maria Balog, Sister Maria Balog. Hisgot sa bakak, sige pangilad. Makakwarta lang labaw sa paskamer ice. Kinsa man gyud nang wartahay na to nga ako wa man ko sweldo. Nagtuo siguro ning mga tawhana og sweldado ta sa simbahan. Wala taon may sweldo kaming mga laiko nga nagsangyaw din sa Facebook. Wala taon may mga sweldo. Dili in taon may pareha sa mga pastor nga 20,000 ang bulan. Limpyo 18,000 kay kuaan og 10%. Wa taon may sweldo. Nelford Kildon sa Banal. Bro, maayong gabi bro, maayong gabi pod. Wa taon may sweldo Maria Balog. Ayaw min taon may butang-butangi nga scammer mi. Kamo may kanang inyong pastor mo oy scammer tingali. Himuon sa Katoliko ang puya
og estudyante tinun-an wa gani ka kasabot sa pulong sa Dios kuya pa kaha. Ang ngayon nimong hinumduman Maria Balog nga ang bata dili na magpabiling bata, mudako gyud na siya Maria Balog. Dili man pwede Maria Balog nga ang elementary tudluan nimo algebra, tudluan nimo trigonometry. Ang pagtudlo sa bata Maria Balog kanang kuan ba step by step ba. Ayaw tudluin dayon ang elementary o algebra kay di ginakasabot. Mao gani na nga ining magbunyag na ay maninoy na ay maninay, kay ang maninoy ug maninay maunay ikaduhang ginikanan, kay kung pananglitan mawala ang amahan, mawala ang inahan, at least na ay maninoy ug maninay mao'y mutudlo. Mao bitaw na giingon ni Ginoong Hesus sa San Mateo 28:19-20 nga bunyagi panglakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan ug himua silang akong mga tinun-an. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ug tudloi sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Ang mga bata Maria Balog bunyagan daan ay tudluan. Ngano man ang mga bata dili man na magpabilin bata, mudako man na. Agi mang eskwela ka kuno, ikaw kuno Maria Balog sa nag-eskwela ka. Mingritso baka high school? Wala, may agi ka og elementary. May agi gani, way siguro gani may agi pagka og kinder, pero sa atong panahon murag dili pa man required nga moagi kinder. Pero may agi sure gyud ko nga may agi ka grade 1. Muna nga sugo man na ni Ginoong Hesus nga bunyagan tanang tawo nya kanang bata Maria Balog, tawo man na. Gawas tingali Maria Balog kanang imuhang anak, ay ko ina babae man ka, imposible wa ka nang anak. Nanganak pud tingali ka. Gawas ko na minyo ka pero dalaga ka, di po ka manganak kay wa man kay bana. Pero kanang pananglitan og manganak gani ka Maria Balog, tawo nang imuhang gianak Maria Balog oy. Dili na iring, di na kanding. Tawo gina, busa apil gina sa bunyag Maria Balog. Si J. Blasting Moody. Maayong gabi di mo sir. Balik-balik na yan kuan. Wa may wan comment ra man ni, wa may pangutana. Kaasa ni puro man ni comment. Gusto ko ba nga na bisag mangutana ba kay Joshua Luciniara kani is watching SD ini. Maayong gabi ni mo Brad Joshua Luciniara. Sim Swerte SDE po ni maayong gabi Brad Sim Swerte. Wala na mura to. Daghan kayong salamat sa inyong pagpakiguban mga kaigsuunan. Hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat ug maayong gabi kaninyong tanan.